So sambutin nakalimutan man eh. Berbeda ning tiguang-tiguang tay. Amo dudong nga gamay nga igat-igat man. Ang igat. Daot ni si Guidro may kwarta-kwarta. Ang igat-igat man. Yo, what's up mga kapobre, may hapon ninyong tanan. Matay gabi nga, gabian mitos tayo da kay traffic kay tanan. Nga gabi na ngasing kumidya na. Muli sa ta. Sakay na ko sa motor. Kita tas balay. Naabot na di ko dre. Mastilan. Nakalimot mako eh. Naabot na ko ganiha. Taod-taod ra. Nanguhan pa ko, nang hapit pa ko dito pangutang o ganing sardinas o among kanunon ba, among mga gamit diri. Dalaw, mana siya? Kalimot ko eh. Among sa kuan ba? Ngutang ko mga kami tunon rin amo sa among kuan para panihapon. Dihala sa mga wat-wat lang sa tapos humar rin yung video haron. Pastilan. Buhos na sila. Dadang. Nagkalimtan mang buwa nga mga kapobre, nagkalimtan mang butin og utang. Hapit ni magsangag og kuan oy, sudan. Sangago na mo ang kuan. Ining sita mo gani. Udong miswa og kuan. Sa dinas hapit masangag kay sus ang butin nakalimtan man ay. Berbeda ning tiguang-tiguang tay. Amo dudong nga gamay nga igat-igat man. Ang igat. Daot ni si Guidro may kwarta-kwarta. Ang igat-igat man. Igat. Picture pa picture. Tanaw siya. Insik lagi dudong. Tanaw siya. Picture lang tanaw siya. Dungo dong. Dungo. Bangga. Uy, imong gibanggaan. Kupani. Ikaluto? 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 Uy, mga pisa dito mga kapobre. Nakakuha mo ini tubig dito. Nakakuha ko ini tubig sa office. Mga pita. Kung kapiron kay wala na sinunog pa. Wala. Naman. Na amde. Ugma buntag sinunog akong kape kay may ning sinunog kay lami. Grabe di mainom. Sindra mo kape nga di mo kaminom. Ay di mo inom. Sige na kape sinunog bugas. Magkutog yun iya. Wala akong sunog. Nap. Magluto ito sa pansin. Kung sa may lumito ito kahoy. Kawi. Pwede sa butin. Okay, kahoy. Butin. Mahal kayo ng buti. Kaya mo iso mo ulit, gini mo iso. Ano, di buntag lang ulit, tuyog lang mo ulit. Buntag. Ang buti niya sa iya desisyon basta. Uus siya kadodo. Ha? Siyang kakuha siya kadodo. Kaya lang siya niya mo ubas buntag. Umas buntag. Umas ha gabi eh. Hindi ka buntag ba? Majuti ka buntag, sakay siya ni mo. Apa daw nito? 24 man ano. May kabuntag. Wa may duty na. Ha? May duty. May batro? Ni benching ko? Marag ambot. Tanaw Kung gani, na. perti ninyong inuman na igagabi. Gabi, ina mo mag-inuman na. Tawag na mainom. Sa ugoy mainom sa imno. Inom lang, inog kape, grato pa. Basta siya mo isbukit. Ambot. Kaya rin desisyon mo sa uli. Sakay ako. Ya. Ako man, mo niya dudong. Kasi gasa siya. Suron. Umana. Anak ka. Shout out ya bro si Sario. Hapit na si Dudong. Umasa gabi mag kanta. Kuyog kag sakay sa kuha. Daw helmet usa. Nanood din na siya yung video.
Oo. Nandiyan na si Lord pero eh. Uy, ay. Hello, magluto ko kuan utan nga sinangag. Pakit unta mo sa kong utan nga sinangag ha. Oy, magluto na tagsugod sa atong utan nga sinangag. Nawa ini glunod. Dili ni buslot. Uy, yung matanawa gamit ni gud mo tukod. Ako magitan awod. Tag. Hmm. Ano pinas ko na? Amo eh. Uy, ang kutsara asa man? Kali tas patis. Kana mo na gamit na. Dili mo bilang kutsara uy. Magwa sa kukuan ha. Tuba. Kani sa bawah ni, okay. Ambot mo. Dali kay mo charge ko. Uy, nasipyat. Zaman. Sinangag mo taning utan nga sa buwan man ako. Ambot mo yun. Ya. Sige na lang. Sinabaw na lang eh, ginasabuan man. Ah, utana eh. Sinangag nga utan. Unta to, lami. Nasabuan man ako, sinabaw na lang. Ay! Gusto mo nga ito ikaon. Guba naman yung mga kapobre among mga Andre gamit. Ilang? Kulo-ulo ta. Palitan mga gamit. Puti plato. Plato ra giwa ni. Puti ko silingan, puti plato. Mapas bukid, mapay bagol. Wala na lang ko. Di, pati plato. Sa kabuk. Napabukid, napay bagol. Isa yung nag-experience na nagbagol sa bukid ng plato. Ako, nag-experience ko. Lamig kayo eh. Hindi kanan. Kung di nakaganahan mo gamit, pwede nimo ilabay. Pwede sa nimo ipatimbang. Isugnod. Wala, limbagulan. Tanahan kayo gamit. Wala, ko plato. Yung saging. Hindi kayo kanan. Budol fight ba? Ang budol kay taklong. Lamit tayong kaon eh.
Nakoy kabudol sa una oh, ngaon mi ba na dahon saging among gi kuan. Gihandi niya. Sao mi ngadto. Mo din ay budol di ay kanang mga kaon nga dagan kay kamot, kaw-kaw. Nanana mi maayo sus nabi kami kauban dito nangatsing. Ngadto gyud padong sa kuan ba. Takibog na ginaw Mga- wala. Kanukod. Sa dahon ba nga sit among isawran kuan basta kay mga kaon ng hapon uban giluon na asihan man aching pag sikan kuan ba yang yatsing dito sa kuan lupa na kanon basta kay mingawa mga tawa eh. Ako nag-experience ko na sa bulan. Nga o mabuhay mo yung hina, naglibog ko. Kung hinaw ba ka ng mga tawhana? Ang hinaw na ay Kaw-kaw rito, takibang, hinawag ko diyan ito na nagkuot. ang hinaw na ay ila ng kamot niya sila rin mo ba ang sila mong hinaw Ito ko nakatry og ka. nga may uban nga nang hinaw yung sa nang hinaw ka oh hapon nang hinaw kaya na basta nang hinaw bahalag nung nang simana pa di ba mga kapobre magwat-wat tatag maluto ni atong kuan atong pansit nga sinabaw ito ilo ano Hinaog na. buong Pero ilukaw yung tingog. naglagay sa taglumboy ha kay wala ka taglumboy da Pero yung tingog. Yun na naman yung suki. Dili ko na uwi. girom na bang ilukaw ay kita ang apil tag pagid ni ro lubog na yan taka ng lubog ya sa mga okay na luto na hindi na mukaon magtiwas akong tustos ya mga kapobre ha diha na sa mo yung sa mga kapobre naluto na mong kuan luto na siya niya unahon akong kaon si Mrs. kaya akong bantay sa bata Tara, ko lang mo. niya ari lang ko to bakong vlog palihog na subscribe sa wa pa makasubscribe bye bye maing Pasko ninyong tanan diha ang pinaskuhan ako ay Klimte bantay bata